Ay may buntag, magampo na sad ta, magpasalamat ta sa Dios. So uban ko ninyo labi na tong naay mga sakit ug balatian nga moduol na to diri magpatambal. Adungan ko ninyo sa atong mga pagampo ug pagpasalamat matag adlaw sa atong dagkutan ng suga sa atong pagsalik pagtuo. O ang hinaot ko nga inyo pong ubanan karon sa atong pagpangliya o pagampo labi na tong muaning ay kay magpatambal atong pangayo sa Ginoo nga unta ayuhon niya ang inyong mga sakit o balatian. So uban ko ninyo mga kaigsunan ako, magampo ta, dungan ta atong gitudlo ni Kristo sa pagampo og Dios Ama sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Ama namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo imong gingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mayingon sa langit, ang kalanon namo sa matag adlaw. Ihatag mo kanamo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among sala. Ngayon nga napakasaylo sa kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa mga pamilya nga moalo sa kami gikan sa mga daotan. Langit na mamahan, Lord, salamat kayo sa lain sa mga adlaw sa among kinabuhi tungan sa among pagpuyo ng kalibutan. Salamat kayo sa imong pag-amuma kanamo. Wala binagyod Lord sa mga tawo nga moduol na ko karon sa uban pang mga adlaw nga magpatambal sila, manginaot ako Ginoo nga silang ayon. O ako'y mahimo Lord, kundi nimo tugutan nga sila unta makaangkon og mayong panglawas. Labi na tong misalig og tuo nga kig-uban sa atong mga pagampo. Lord, ayuha in taon ang mga nasakit o mga duol nato. Pakita nila ang mga milagrom buhat o sa unta kanunay ikaw na asa ilang mga kiliran o ang ilang mga pagpaningkamot imo untang panalanginan. Kini Ginoo akong gipangamuyo ipasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas. Amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Dios nga Espiritu Santo. Daghang kaayong salamat mga kaigsuonan ako no labi na tong muanhi karon magpatambal nato. Tuohi lang nga ang atong mga pagampo dunggon unta sa Dios ug maayo unta ang inyong mga sakit. Siya lamang ang bugtong nga akong kadangpan nga kapangayoan ug tabang nga unta makatabang ko sa inyo labi na tong naay pagsalig pagtuo ug nagaampo kanunay nagapasalamat. Din ato kalimtan magpasalamat ta kanunay sa Ginoo ug atong himayaon ang iyang bugtong anak Ginoong Jesucristo din may nagpamatuod nining tanan. Kini akong gibuhat gihimo na akong ehemplo akong sarili sa gibuhat ni Kristo ng pagpamatuod sa mga pulong nga nag-una niya. Usa ako mong giawhag atong mga dunay mga sakit ayo pagbuwag pagampo pagpasalamat ug unta ang Dios kanunay mag-auban nato may buntag. Good luck and God bless.